Shout out day ko no. Shout out ko diha sa mga bana nga grabing kugihana. Kana bang mai-provide gid niya kung unsay gusto sa iyang asawa ug sa iyang mga anak. Kanang mahatag gid niya ba? Gahuna-huna siya kung unsay iyang mahatag aron malipay ang iyang pamilya ug ang iyang asawa. Bilib kay ko ana mga idol. Bilib ko sa mga bana nga ingon anak. Kana bang dili na kinahanglan siyang ingnon. Dili na kinahanglan ingnon sa asawa nga trabaho na dun. Sayo sa buntag mo mata mag-ilis para mo trabaho. Bilib kay ko niya ang mga idol sa mga bana nga grabing kugihana. Kana bang manggihuna-hunaon. Motrabaho siya para sa iyang pamilya, para mahatag niya ang masuportahan niya ang panginhanglan sa iyang asawa ug ang iyang mga anak. Bisan sa kakapoy, bisan sa kainit, trabaho siya, baliwala niya tungod kay naa siya'y pamilya nga nagkinahanglan sa iya ha. Saludo ko sa mga bana nga mga grabing mga kugihana. Pero nakabantay ba mo mga idol? Nakabantay ba mo nga kasagaran nga nahitabo karon sa atong panahon karon? Asa hinunang bana nga grabing kugihana, grabe pagkabuutan, grabe pagkasuportive sa iyang asawa. Mauna hinuon ang gibiyaan sa iyang asawa. Mao hinuon ang kasagaran nga hitabo nga ang iyang asawa nangita pa og lain. Wala makontento sa iya ha. Bisan sa iyang kakugihan, bisan sa iyang pagka manggihuna-hunaon. Pero ngano man kadaghanan na nahitabo karon. Ngano man nga ang babae, ngano man ang ilang mga asawa nangita maglain. Sige mga idol, i-comments kuno ko ninyo kung unsa magiyang hinungdan ni ana. Bana kugihan, grabing kugihana, grabe kabuutan. Pero ngano man kadaghanan karon nga nahitabo, asa hinuna ang kugihan, mao hinuon ang giilisan.